Oh, gana nakita man ninyo nagami. Ay gikaluya mo nakakuha ko din ng tilapia og tamasakan. Nya karon amo na luto no. Kao ba na ning bangos na amo kung nakuha sa ispan no. So, ako sa pong kita ninyo kung isa ako ang mga espesyal na mga pare. Oh, yara mga pare. Oh, nakita na ninyo, no? Oh, sa dili pa na ko makalimot, palihog ko subscribe o click atong notification bell dia o i-like ang atong mga video mga pare o mga mare ha. Para ganahan po ko magluto, kung luto no. Nalambok na sila ako, namayat ako. Wala ba di ka magluto, pre? Oh, tungo sa akong pagatiman ninyo, namayat ko pero kamo nanambok na no. Ito ka na, pre, kaya mga ako namin. Sige, standby. Basta nanay pagkaon, magsige na dito reklamo. Oh, sige. Standby mga pare ha. Ano to ang mga ingredients atong ipailayla. Simple na kayo, no? Ini, special na ingredients. Oh, kini asin. Kay ato man yung pirituhon. May halwan lagi gamay, pre. Ha? Halwan gamay. Sus, nagpatik-atik magkubit eh. Giapil. Makaon ba na, pre? Oh, lukso-lukso pang gano. Anya karon kay kinahanglan tagmantika no kay maghimo ta og sarsyadong bangus with tambasakan and tilapia burod. Basta kuan diri sa umapit ting hangin na. O tanaway lang ato tungod sa hangin nga awa na. O video. O nangabuslot na. No, gusto sa hangin. O karon ako nang sindihan no. Maglisod pa mangani og siga. O napaog tungod sa hangin lagi. Mga pare, mga mare no, ato nang ilunod ni atong bangus. Oh, yeah. Wow! Oh, palayaw gamay kay makalustikan ka. Ang kilo. 100. 5 pesos. 5 pesos. Silupin gitu, silupin. Kira dong, batay dong. Kira dong. Bijuhan dong. Kira dong. Kalita bira. Dak pa dong. 500 na dong. Ping-its kasakit. Pari Carlo. Dodong. Wala na unsa oy. Nya say kasulti nimo, mudak ko Lami. ka. Sakita oy. Sakit gyud daw, sakit. Tanggal. Bili na yang paak no. Tung paak dong. Bilin ba no? Bili noy. No. Ano din ito ang maprito sunod? Kapare. Kuha na kita mag... Naragyon. May gripo dito na ko. Kadugayon agay. Naragyon. Ay! Tara, mamaakit siya no? Tara, oo. Gunit ka no? Ayun, gunitidoy. Kabalos rin ko niya. Ano? Ana adri ba? Ana adri oh. Diri ra maguniti ba diri? Pero napaakan jud ko, nidugo yun. Dugo. Ana ra likod oy. Meanwhile. Wow. Mga kapare, mga kamare no, ang ato ang recipe karon na murag naandam na gyud no. So magsugod na ta og luto sa sarsyadong bangos.
Oh, first, iuna na to ning butang ning garlic. Garlic, no? Ay, siyempre. Pero bisa kung saan tagapagkaon na payat gyapon ka. Siguro, lungan tagpapurga sa center. Ako pre daan pre. Mata pa ang kibita. Oh, unsa pa rin Carlo? Hinuktok na. Sakit ang paa Ayaw ko. paak aniyo. Oh, sige lang, makabalos ra ka. Pirituhan na ron taon-taon. Yung kumana kong luto. Doy. Ano, may hilabot ka diya? Oh, medyo brown na mga pare, no? Medyo brown na. Isa-isa mo jopod ani. Ano dato yung yun mga kapare, ha? Ito naman ikuan pre. Ipangaon naman nila pre ang kuan pre. Ang bangus. Ah, karon kay doon na ka. Ikaw akong lutoon, re, pre. Ari ko maluto na pre. Ano sa mga pre? Ito, no? Ito. Umot na kayo, pre. Ito pre. Mga kapare, no? Umot na kayo siya. Ayaw mo pre sa baho ama na. Basta humot yan, eh. Mapadoon din ka, no? Ay na nalilito mga pre. Man yung patis. Patis, mga pare, ha? Lagyan natin ng patis. Yung purpose ng pre bawalas lang sa pre. Pang medyo kuan siya, pre. Kana mo gag mo aslong-aslong gamay. Ito na siya pre. Yan, Dapat puti mga na. kapare, Dapat no? puti. Yan, mga kapare, no? Ano lang natin. Lurkit. Dapat puti na. Tapos mga pare, no, lagyan na natin yung ground black pepper, no. Tapos ato na ibutang ang green onion, no, mga pare. Pare, para medyo na-color siya, mga pare. Ang purpose ng green onion, pang-color lang. Sa ato ang minuto na sarsyadong bangus, no. Lang amoy niya, pare, no. Yan, tapos lagyan natin ang tubig, mga kapare. Yan, konti lang ha, mga kapare, ha. Tap tap. Half cup. Yan. Ay mo kasulti pre gani. Padaplen, kay mga tuluan lagi glaway. Ikaw lagi na basta mo mudulan siya ba? Ay na ilunod pre. Ana na higo puno ko na. Dali lang pre, gamay na lang ni, gamay na lang. Sige, puno mo pre, pas mo naman ko. O tapos mga kapare, no, butang na nato ning fry bangus, no? Fry fish bangus. Wow. Yan. Yan mga kapare. Pre, tama na pre. Yan sa gudya. Good mo kuan na ba? Gutom na kay pre. Basta lagi magluto. Bisag wala ka din kalita sa abot ba kay ang Mo baho, gani? ang baho day, no? Oo. Apa naman mo kudaan? Pre, tama na lagi pre. Yung malata na siya pre. Isbo gamay kay ang laway. Malata na pre. Tagsikan ha, tagsikan. Tama na lagi. Tapos mga kapare, no? Ay na ibutang itlog pre. Prito ron na ko na. Mga kapare, no? Ibutang lang nato ning itlog. Egg yolk, no? Tapos dili na to siya o kayo, no? Skili rin ibutang nga na day pre. Yes. Nakuluto man ko sa una pre pero ulo man ako gibutang sa ulo. Yan mga kapare, no? Tama na pre, una na pre. Itlog niya magbuo siya. Mugahi siya mga pare, no? Yung egg, Bago nato siya o kayon. yung egg pre, yung Kailangan egg. ato sa paghahion kay para dili magkatag. Dili Ang siya egg pre, ang egg. Yes. Mga pare, mga marino, ato sa nigahi naman ang itlog. So ato butang-butangan na to dre para mulasa jud ang atong gilutong bangus, no? Pare mga marino. Wow. Wow. Mura jud sa kirsado. Pare mga parino, mga marino.
So ato na ning i-transfer sa ato ang butanganan. Standby mga pare, mga mare, standby. O mga pare, mga mare, so luto na nga to ang recipe na giluhan natong sarsyadong bangos. Focus pare, focus. Yan, tingnan nyo. Sarap na sarap yan, Ipatilaw na to sa atong mga pare ug mare, no? Para unsay lang kung lami bagyod. Sige. Tilaw. Yan, Miya oy. Ha? Ura magbangus nga gitlugan. Kuan ni tanan. Ayaw. Kaya ka pagtila pero kami tara. Mayabo. Sige. Lagyan tayo. Ada dolar. Maring. Ikaw, Maribis friend. Sige. Ikaw. Ay, Okay. wag mong... Sige. Kini Tumpila jud ko. ako ang pare na sipat kaya ba? Ikamot na dirty. The best. Guys, sige, dilaw na mo mga mare, mga pare. Panilaw mo. Sige. Ano panilaw mo? Si Carlo. Tilaw mare. Tilaw. Pre wala man ang putaya dari pre. Sige. Alangan, special na. Di ka na sa Italy. Kaya muluto paring manim. Yes! Thank you, Mare best friend. Imo yung gipatambok akong kasing-kasing bisag payat nako. Kining isa kining naghilom-hilom na kinapatang kalimango da. Agam ka. No, nganong imong gilap ng kalimango di kay karate ka. Tilaw para mawaan ka sakit sa paak. Alam miya oy bisag na ay bukog ang bangus. Murag ko Pagiging siyang lamiya. imo jud ninyo jud gilit ano. Kilingaw jud ko ninyo. Hala sige o niya ha, pagtagba mo kaon. O niya ha. Mga pare, mga mare no, nahuman na po na akong pagluto pa siyaw no. Unta nalingaw mo niya. Ayaw jud ninyo kalimti po nung tana mo subscribe og i-like na ato ang click ang itong notification bell niya og i-like atong mga video mga pare o mga mare og sa ilam sa kong video pag-comment mo para ma-share to no ato sa sunod atong panaguban dinigyapon sa Parimani YouTube channel og diri lang utog bye bye.